Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 22, giuluhan og ang pag-usab sa kahulugan sa mensahe sa una nga manulunda bahin 2. Ang atong teksto makita sa Daniel 7:9 taman sa 10. Ako nagsudong hangtod ang mga tronong gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya, ug napulo ka libo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan, ug ang mga basahon gibuklad. Mga kapaglaom, gawas sa paghatag sa aspeto sa adlawng igpapahulay sa pinadayag 14:7, ang usa ka dakong kausaban nga mahimo sa mga sabateryan sa mensahe sa nauna nga manulunda nagtutok sa mga pulong kay naiabot na ang takda sa iyang paghukom. Ang mga Millerites nag-ila nga paghukom ang talan-awon sa Daniel 7, ang paghinlo sa sanktuaryo sa Daniel 8:14, ug ang paghukom sa pinadayag 14:7, mao'y paghukom nga moabot sa ikaduhang pag-anhi. Busa alang kanila, mao'y hukom ehekutibo, ang panahon nga sa din ang Dios maghatag sa mga ganti sumala sa kung unsang gipili o binuhatan sa tao. Mateo 6:16-27. Si Charles Fitch nag-ingon nga ang paghukom sa pinadayag 14:7 nagahisgot sa kalaglagan sa kalibutan. Ang mga Sabbatarians human sa mga tuig sa pag-estudyo sa uban kanila miabot sa pagtan-aw nga ang paghukom niadtong mga teksto usa ka paghukom sa dili pa ang ikaduang pag-anhi o katapusan sa gitawag nga hukom investigativa. Apan kadtong bag-ong paghuhubad nakahimo og kasamok sa ilang mga pundok og dili tanan nga mga Sabbatarian nga mga pangulo midawat sa konsepto hangtod sa tunga-tunga nga bahin sa 1850. Ang ubang mga kritiko sa ika-20 ka siglo nagtudlo nga ang mga Adventista nagdali sa pagbutang sa paghukom sa wala pa ang pagani human sa 1844 ingon nga pagpangayo og pasaylo sa kahigawad og pagkasagmuyo daw makaturunganon kana nga paghubad apan dili kini muuyon sa kasaysayanong mga kamaturan. Alang sa usa ka butang, ang konsepto sa paghukom sa wala pa ang pag-anhi o pre-advent judgment nagsugod sa wala pang Oktubre 1844 nga kahigawad. Si Hosea Leach nakamugna og ideya sa ulahi nga bahin sa katuigan 1830. Ang panguna nga punto ni adtong panahon maong paghukom nga gikinahanglan sa dili pa ang pagkabanaw. Niadtong 1841 gisulat ni Leach nga walay tawhanong hukuman maguna-una sa pagkanaog og hukom sa usa ka binilanggo hangtod nga human na ang pagbista kaniya. Mausad ang Dios, busa ang Dios sa wala pa ang pagpamanhaw, iyang paggadadon ang matag usa ka binuhatan sa tawo ngadto sa paghukom. Ug sa panahon sa pagkabanhaw, iyang ipakanaog ang iyang hukom sumala sa iyang mga nakitaan. Daghan sa mga Millerites misagop sa konsepto ni Leach sa wala pa ang Oktubre 1844. Ug kana dili malisod kaayo nga buluhaton tungod kay adunay pagtulun-an sa Biblia nga gantihan ni Kristo ang katawhan sa dihang si Kristo mag-ani sa mga panganod sa langit nga nagasugyot sa wala pa ni adtong panahona ang Dios mihukom nga kung kinsa ang mubangon sa naunang pagkabanhaw. Mga kapaglaom, kita mapasalamaton nga atong ginaalagaran ang matarong nga Dios nga dili mapintas. Siya nga nagsalig sa ebidensya ug dili sa kagustuhan sa usa ka diktador. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat nga dili ikaw sama sa usa ka diktador nga pangulo nga mokanaog hukom sa iyang katawan sumala sa iyang kagustuhan. Salamat nga ikaw matarong ug sa wala pa ikaw mo pakanaog sa imong hukom, imo na daan gipangita ang ebidensya o sa pa kami imong desisyonan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.